Welcome sa Palamie Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa Palamay Drama. Ato na sa i-upload ang Palamay Drama Compilation Part 148. Nakabot na jud tag 148 mga listeners sa hinay-hinay. Mag-intro vlog ta para nasa tay pang intro. Atong basahon katong last na itong i-upload. Atong basahon ang mga comments. First comment na to si Christopher Valdez. Salamat idol sa upload no Escape Jod. Daghang salamat Christopher Valdez nga sa imong pagwa-escape. Dako kay nang tabang sa kuha. Katudeng wala nag-escape sa atong mga ads no. Salamat jud kay sa imong listeners. Dako na kay nang tabang sa atong channel. Madasig ta sa atong pag-edit. Usbo na ko sa inyo. Salamat jud kayo labi na kang Christopher Valdez. Si Judith Sakia naanasad ang pagilok Sir Idol. Salamat sa paglingaw. Salamat Judith Sakia. Si Judith Sakia permedyo ni comment sa kuha sa una pa ni. Wala pa ta nag-abot og 1k subscribers. Na jud ni siya permi ka suporta. Si Oscar Abedog, salamat idol kay paghahiay na sad ta ani. Salamat Oscar Abedog sa imong kanunay nga pagpaminaw, sa imong pagsuporta permi sa ato ang mga gina-upload ng mga drama. Daghang salamat sa imong diha. Si Ma'am Delsam 99, maayong gabi Sir Idol. Busy ko karong adlaw di off pero basta mga friends makauban wala gayud panahon sa YT. Pero anya gyapon ko padayon suporta pagpaminaw sa imong makalingaw nga drama. Salamat always. God bless you and family. Timing kay ni atong pag-upload katong last Sunday ni siya. Di off ni Ma'am Delsam 99. Matod pa niya nga basta yung mga friends daw yung mga kauban. Enjoy jud kayo. O usbo na ko ma'am, salamat jud kayo sa imong kanunay nga pagpaminaw, sa imong pagsuporta sa akong channel. Salamat jud kayo. Sa imong pag-comment di ay salamat jud sa imong pag-comment permi nga isa jud pud akong basihan sa atong pag-intro vlog. Daghang salamat sa imong ma'am o amping-amping diha sa imong trabaho diha sa Hong Kong. Si Joselito Salva, salamat aning bag-ong upload idol. Makatawa man sad kus. Dako nga baho nga swaki. Permi ra ko mag-support nimo idol. God bless. Salamat kanimo Joselito Salva. Naasad ka permi no ga suporta ug paminaw sa atong mga drama nga gina-upload. Si Jod Plastico, idol salamat sa new upload. Idol daghan na san mangita ani og kabit kay lami ang kabit punos. Kaysa original idol na akong tito nga chicks boy tira og boy tira sad og bai si Tito idol. Salamat sa imuha Jod Plastico. Nasad ka pirmi ka paminaw. O salamat po sa imong tito nga pirmi sad ka paminaw sa atong mga drama. Si Nila Dayano, thank you idol, more drama pa. Daghang salamat sa imuha da Nila Dayano. Si Laila Sidad, okay jud kaayo. Daghang salamat Laila Sidad. Si Kati Bando, more pala may drama pa Sir Idol. Daghang salamat Kati Bando. Si Annalyn Bruni, upload pa idol kay makalingaw sige na migtingsi kinatawa. Salamat sa imuha Annalyn Bruni sa imong kanunay nga pagpaminaw pod, sa imong pag-comment pirmi. Salamat jud kayo. Si Danny Lopez, hastang lingawa kaayo sige ra migkatawa diri idol uban sa akong mga igagaw. Salamat sa imuha Danny Lopez. Si Ina Palas, idol upload sa Palamay kay dili mi sumhan paminaw. Salamat Ina Palas, ganahan kay si Ina Palas sa Palamay Drama. Si Tufer Valdez, sure ng pagilok idol. Salamat diha sa imo Tufer Valdez. Si Miles Biran, thanks idol. Daghang salamat sa imo pod diha Miles Biran. Si Hazel Umpra, upat ra ka heart ang kang Hazel Umpra. Si Arlene Berlin, lingaw jud basta kini nga drama. Sakto jud no Arlene no, kay kini atong Palamay Drama makalingaw jud. O makatawa ka kay palami man. Si Helen Basil, nice comedy drama idol, more upload. True heart dayon pod. Daghang salamat Helen Basil. Si Dennis Moral, thanks idol. Daghang salamat Dennis Moral. Si Hanis Mystic, idol, sunod idol ba ayaw sa pawi og music during sa pag-ana-ana na kay maunay gihuwatan sa mga tao ug labi na sa mga subscribers nimo idol. Para dili sila madismaya idol, dili lagi ka ma-reuse content kay naay daghang uploader dili
Kaya ikaw ang anak ko dili nila sa pawan, ayaw lang sa pawi, inap na ng intro vlog nimo. Daghang salamat sa imo ha, Hanis Mistake, sa imo pag-suggestion. Dili jud na to malikayan jud. Naningkamot jud ko ana nga dili jud na to mabutang ano, nga usahay man gud kay pinag-as man gud ni ako nga tingala lang ko kay kini akong channel, usahay man gud dili na ako butangan o music mga background no, nga usahay man gud kay dili jud kalusot ko ang pag-upload. Ma-restrict jud ko. Tama po gina-upload na ko nga drama nga episode Hanis Mistake nga wala mas po yung mga background music no. Kumutan ako dili jud na ko mabutangan. Pero usahay kung dili man gud na ko, dili madawaton sa ako ang pag-edit, usahay man gud mabutangan jud nako no, dili manikayan o hinawat nga masabtan nimo. Pero panikamoto nako dili jud, pero usahay jud mabutangan jud nato tungod kay ma-restrict jud ko usahay na magbasin dili na jud ko ka-upload siguro. Ambot tingala gani ko ni ako ang channel usahay kay usahay dili kalusot akong gina-upload. Tingala bitaw ko ni ako usahay, pero nampoy mga episode ani nga wala pud no. Sabot-sabot na lang jud ta no ang ato nga maka-upload yung punta. Salamat kay sa imong suggestion Hanis Mistake. Kamot jud ta no. Si Virgilio Balanay, salamat sa idol sa new upload. Di pay na pod mi sa makalingaw manindot nga drama o kanunay mi suporta kanimo idol. Birahi Bumbaya idol. Nagkasalamat si mga Virgilio Balanay, si Lucy Silma. Padayon idol sa pag-upload kay ganiha ko ani super kalingaw jud. Salamat kanimo Lucy Silma. Si Mercy Sandoval, salamat kayo idol. Salamat Mercy Sandoval. Si Gina Carmen, salamat idol sa kanunay pag-upload. God bless. Si Richard Isko, salamat again idol. Si Sugar Santos, more palamay pa idol. Thank you. Ug mao na to mga listeners, tanang ka comment sa to ato na sugdan ato ang Palamay Drama Compilation Part 148. Luella, ginaingon, ang kwarta pwede na ilisan o bayran, pero ang kahiubos, lisod makalimtan, mudot kini sa atong dughan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di ko mahimong mahikalimtan. Nestor, may kay ni anak ka. Oh, Luella. Naunsa man ka? Ngano mo nagbabalakon man ka? Ang atong anak si Luigi. Ha? Gusto may natabo ni Luigi? Init kaayo. Ganina pag yun ang utog hilantan. Usa, ngano ko man taon na ni mo dada sa ospital? Uy! Wa ko'y kwarta. Nagpaabot man ko nimo. Nautros akong way kwarta diri. Unsa? Dada sa ospital. Muapas ako dito. Magdakong kwarta. Suwayan ako sila sa mama magpapa. Wa po may kwarta. Mister, Usa? ang imong mga gilikanan di ay. Masa man to? Ito sila kay may negosyo naman to. Ako taon, kabis mama ni mo. Igo naman taon ng manindag mga utanon. Nakasabot ko ninyo ni mama, pa. Pero, dito ako sa amo. Gibalbaran po ko. Ay, manulis na lang ko yun ron. Arong ibayad ako sa ospital. Hoy, Nestor! Oh, Ano ka, uy? Tulala lagi ka. ay, naglibog ko piso asa ko kwarta. Unsa man nimo? Bayad sa ospital lagi. Tuaron dito ang among anak ni Luella. Gilantan, init kayo. Sus, uy, naon sa baya siya, uy. Ay, nagkaguol. Oh, Dawata ni, Tan kay na. ha? Adto adayan sa ospital sa Luella ug ang inyong anak. Uy, Prissy, dako rin yung 10 ko Di mo makabayad ini. Hinay-hinayan lang kung nagbayad ko, eh. Salamat kay nimo ha, Prissy. Salamat sa Ginoo kay nadapatan nagtambal ang atong anak. Kuno pa nadaog dali dinhi, masahok kuno ni sa dengue. Unsa? Nisaka na iyang platelet. Ganina perti kita ang ubusa. Ay, thank you Lord. Diin man ka nakahuwa mo kwarta. Kwan, dito nilang ni mama o papa nako. Salamat intaon sa Ginoo nga naa sila si mama ug papa nimo, Nestor. Hindi pa ko na kasang ibayad, tinki, bay. No? Nagigamit mong presi. Unsa? Bay, Nestor, ay gunaon na. Ikaw ba, dugay na barkada, wag hapon ka bantay nga ibo kilos presi. Ha? Sumtaon ka. Laro ka.
Sige, galing suloob ng klibits ng blouse. O niya, kung naa ka, magpakaroon ingno ni siyang doon na siya igipunit. Pero wa, di ay kay mo yung gusto ba? Nga makakita kaya bugdo kay lugan. Bay Rumi. Si Prissy nga kung masugatan. Kauwaw biya ini. Hi, Nestor. Hello, Prissy. Pasensya na kahanga. Wa pa ko ika... Wa ko magdali. Pero, Prissy, mauuna magugo kay dugay na kay to. Ay, nga naman gudi ay. Sagi ka ingon ko na, wa ko magdali. Pero kung nagdali ka, dili kwarta akong ipabayad ni mo. Nes. Unsay... Kiyawan. Bitaw, unsa dayang imong ipabayan ako, Prissy? Daoy, mauwaw ko eh. Ay, kung kauwaw, good. Ako gani ang angin mauwaw ni mo kay... Wa ka magduwa sa paghatag na ako og tinki atong higayon na. Gusto kang mahipaw? Say gusto na ako nga imong ibayad sa 10K, Nes. Gusto kang mahipaw? Saman, iko naman kami tanaw na ako. Gusto ka bang mahipawon sa akong ipabayad ni mo? Unsa man na, Prissy? Ako ihunghong ni mo. Ali, paduol na ako imong dongganas. Unsa man na, ha, Prissy, ha? Ang imong pagkalalaki. Unsa? Kaon na mo na store, kay init pa ang sabaw sa utan. Ang imong pagkalalaki. Huy, ngano ka ni store? Mura ka magdaig king? Wa man, Prissy. Ha? Kisay nga na ko, presi? Wa man, Luila. Oy, kung may kabayad kag kalas dong, ibayad na yun. Ay, wa palagi ko'y kaas, pero mi, oy. Kung mao, may pats na. Kung ihatag di mo, Prissy, ang gisulti ni mo nga ikaw ang bayad sa tinki. Iyang gigamit di mo. Di- Iyang gipagamit. Bati, asa na, Romeo? Bay ni store lalaki ka. Way mawa ni mo kay laki mga. Di man ko makaako sa pagluib kang Luila. Ay ko yung nanabayot na ka. Kung mao na. Ngita itong cash ka, ibayad 10,000 ka. Paiti, Paiti, ha? Paiti. Paiti kayo. Paiti. Wapoy Paiti cash, ka sa ali. manok. Di daw, asa mo kumungitag kwarta ini. Abi ni mo, bay, mauwaw na ko nga magsigi, magsugat, ibisi, unya, wa ko ikabayan. Sa mga jir-jir kita pata na. Impas ang tiniki. Naunsa. Ay. Nes, nga no ka? Wa man? Okay. Maliko ko. Gusto ka dungan ta? Prissy, sure ka? Di mahibaw ini si Luila? Yes. Unless nga musulti ka niya, Nestor. Ha? Abi ni mo no, guilty mo ko ini, oy. Kung nagilty ka, hala sige. Gawa sa kwarto ni motel. Biya ko. Ay lang kasuko, Prissy. Dili man ka. Gawas na. Sorry na. Sorry. Ayaw nagpanglood ha, okay? Nigakos ka na ako, Prissy. Kidugay ng kay ko nga nangando ni mo. Pero kipili ni mo si Luella. Kipaliwa lang ko ni mo. Sayod ni ining tanan kong pagpati diha ni mo si Romy, ng imong close friend. Uy, laina gid uy. Laong kay kag panghupaw sige. Saman, di ka na ako. Arong mahumantari. Ay! Hugot ni mong kusoy. Kusay ka na ako, ha? Dugay na kung nakakustumas. Prissy. Yes, mo ate lagi niya. May hindi ka magtawag sa Prissy. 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 Maninilis, magpangita ka nila ako. Luila, ano problema? Ano, nagilak man ka? Nahibawad ako gano'n na dugay kag pauli. Unsay,
Nakakita ni mo ako igsoong lalaki nga room boy sa butel nga inyong gisudlan ni Presi. Usa? Nga no, Mother Store! Tungod ba lang sa kwarta nga imong magamit niya ng ospital ang atong anak, ha? Ang kwarta pwede na ilisan o bayran pero ang hiubos, lisod makalimtan kay mundot ni sa kundugan. Oh. Ako Luya. Sorry ni kayo. Sorry. Hapit mi nagkabuwag din na store, pero nangayo siya pasaylo na ako. Nisamot pa gyud ang gibating kasakit, kay nagbunga ang ilang gibuhat. Sakit nga ni Dot ug maayo sa kukhan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Amira, ginaingon, ang tradisyon mao ay guba sa relasyon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, di na ako mahimong mahikalimtan. Amira? Asa ka ba ingon? Mula ka ako, Marcia. Unsa? Asa man ka? May maabot nga bisita. Dili ko makikatubang sa mga bisita, Marcia. Ayog sa pa ka sila si Nana ug Tata. Kung ikaw makatugot ka nga makasal sa lalaki nga wa kay gusto, ako dili. Amira, patuon ako ha. Ayog sa pa ka ang gustong mahitabo nila ni Nana ug Tata. Dili ko uyon sa ilang gusto. Mahinikok man ako si Jared. Mahal na ko si Jared. Mahal sa ko niya. Ayaw paglakaw. Sa baboy, iko, Marcia. Way makapugong sa kong pagbiya ini atong panimay. Dili ka mahimong mubiya. Balik sa sod. Ina pa sa ilo ako. Supakon ko inyong gusto ni Tata. Amira! Hay naman si Amira. Madi. Ay, wak pa mo abot. Oh, asa pa man di siya, Madi? May gipalit pa di usli. Ina, tata. Jubot. Ay man ang imong igsuon si Amira. Tata to ay la Jared ay. Pasag balik. Bugsas pagpauli. Ingna naayang bisita nga si Paddy Uslik. Padi uslik? Hay ba Bilma? Ako ito sultihan nga na siya bisita. Nihilak maayo, matod niya. Di siya kauyon tradisyon. Mas maayo kuno pakamatay na lang siya. Unsa? Ay, nabuang siya. Papauli Bugsa! Madi. Kung dili magpakasal ka na ako si Amira, sorry. Pabayron ko kamo sa inyong dakong utang diri ka na ako. Paddy Uslik! Ay, dako problema kini. Way utok si Amira. Tay na. Dili man siguro sala ni Amira ang tanan. Jubot. Unsa man? Inyo ni sa tanan oy. Jo, Kung wa pa mo mangutana og manguta og dakong katidad ni Uslik Iknop, dili unta mo maproblema. mura sab ka correct manolti Jubot da. Good. Sakto ko ina, lalaki ko. Dili usab ako uyon nga ipakasal si Amira sa lalaki nga wa niya higugma. Oso na, Jubot! Sakto na bitaw. Ay, kahadlok, Amira. Dili ko ikayata pagbalik sa imong ina ug tata. Salamat, Jared. Love, tika, Amira. Atagan ko kamo og duha ka buwan, ha? Kung dili ka mo makahatag sa tidad nga inyong giutang diri ka na ako, sorry pa di. Ipabilanggo ko kamo ni Madi. Uy, ayaw Paddy Uslik. Maluoy ka na mo ni Madi ni mo. O sa mga hinunggan sa tanan, ha? Dako mo utang ka na ako, Padi. Ang utang ang aming pagkabayaran. Kung dili magpakasal ka na ako, si Amira, mabilanggo kamong duha ni Madi. Sorry din kayo, Padi, ha? Paddy Uslik. Kaluoy ni Amira. Nakatuog taon siya nga luha ang iyang mga mata. Amira! Oh, Duwa siya, Amira! tingog ba nun sa amahan ni Amira? Amira! Isog kay siya og nasuko. Dili ni mo pagawason ang among anak. Magtawag kong tanod. Ay lang pa. O say ayaw, detret ka ng ilang gisulti, Jared. Di ko musugot nga sayon nun ka lang nila. Nasaylo ako. Ay. Naamong nahinuon mo sa kasamok namo. Jared, di pa ako kakit ka mahal, tika. Ano? Ay, paghilak. Aron way kupot. Tumanan ako sila si tata og nana sa ilang gusto. Unsi mong ipasabot, Amira. Pakastad ko si Uslik. Aron dili mga preso sila si tata og si nana. Oh, Amira. Padi, Madi, i-cancel na lang nako ang kiha batok ninyo. Kaya mapakasal naman nako si Amira.
Salamat, Padi. Amira, wife to be na tika, ha? Mahimo ko nimong asawa. Pero ayaw kalimti nga wa ko'y gugma nimo Oslik. Okay ra kayo, okay ra kay ang gugma matunan pa man na sa kadugayan. Padi. May kasulatan magkahagitang pirmahan. Nga magpamatuod nga impas na ang dakong kantidad nga among nautang nimo. Kay magpakasal naman ang among anak nimo, di ba, Padi Oslik? Oh, kayo, Padi! Sigurista ka. May nang maniguro, Padi. Bukalit pa lang og usab ang imong utok og maningil ka gihapon namo. Why blima na, Padi. Wag yan. Hatagi kong bullpen, bayo papel kay ako mismo musuwat sa akong pirmahan nga kasabutan. Ugma, mo nang adlaw sa kasal mo ni Oslik. Maya kay busy sila sa pangandam. Musibat ko. Makikita ko ni Jared. Magbatngon lang ko. Busy kay silang tanan. Pagdali ko gawas, aron magkita mi ni Jared. Adiyan lang, Nana! Jared! Amira? Kapugan pang bahan nung kaang gugma. Unsay ipasabot nimo, Jubot? Wala tata. Gawa na lang, Amira. Nakita ko siyang digawas. Naibaw ko nga asa ka to paingon sa ilo Jared. Upuan ka ni mong gisang Jared. Jared, ugma na nga mong kasal. Ang kuna ko karon. Amira. Ang kuna na ko, Jared. Ang kuna ko. Amira. I love you, Jared. Lipaya ko, Jared. Lipayon ko ikaw. Ang puno ko ikaw. Amira. Karon, makahaw ka na Oslik sa imong asawa. Kiss. Kabati ka, Amira. Kiss kuno. Kissing ko man. Pagdikay kay awa na tika sa imong ako ang imong bana, ha? Kanya, ha? Oy. Mura man sa Facebook. Nganong nisuka ka man, Amira? Usbante kag kiss, ha? Kaluot. Amira! Yes, kang Oslik! Di ba na, tata? Giluod ko. Giluod ko sa kulabada. Tiguwang pa siya kay di mo, tata. Wa ko makapugong, dihanggis na ko si Oslik. Suka ko kay di lalim ang luod, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Si Badur, ginaingon, abi ko ba og swerte nako, kay nakaasawa ko og gwapa. Apan di malas man di ay, kay dili man ikabilin og bahay. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga dili nako mahimong mahikalimtan. Puti mo ni mo. Asang going, ha? Doon na sa ko'y pamisitahan pa. Bisan kinsa man lang ng uyabon mo, nung sa mga. Katuring uyab ni mo nga, pislat og ilong. Buwag na mo ato? Uy, buwag na ni. Lain sa ning akong panguyuban pa. Abi kay pislat man ako. Buwagan na dayon. Bisan kinsa man lang ng uyabon mo, Sa mga. Gid pa. Lady Killer man ko, di ba? Bitaw. Lady Killer. Pero, Lady Killer sa mga bati. Wait, isla na pa. Lagi ko, kinumduan mo nga kauyab ka o gwapa. Kung dili, pislat o kilong, hiwi baba, bungi. Ay, binuang daw na. Ano imong ko pa? Di apay imong giuyab nga, imong gida sa ato nga, perting pagbuar mag-ilok. Pastil lang. Unya, pihing pag-o. Grabe ha, puli mo pa. Klaro kay pihing. Kinawayon ba ni mo Taas ang buhok. Pero sa mga taon ka mag-usap, kanong saan ka magkauyab og nindot? Ay, kabala ka pa. What? Kay dili ko mga sawa og bati. Gwapag yun ang akong pangasawon. Paabot lang pa. O, Bador, gisugot at ka. Salamat, Day. Uy, ayaw ba ko pahila ka, ha? Karoon pa ba ko makasuwa yung uyab? Ay, ko pahila ka, Badur.
Ay, oo, uy. Di ti ka pahilakon. Palamian ti ka. Ay. Ug ugma day. Mag-date ha. Kay sugdan ta kag palami. Mag-date ugma. Nindot kag strategy no. Una, kita ako sa simbahan. Unya, awaron. Kita ko ni mo din sa motel. Ay, wakil. Kilo. Ilok ba nga? Yun na ko ang imong buko. Ang gibihon di. Showtime! Pagod na ng imo eh. Uy, tayo pa sa maarang ka ng imo diri sa ako, Batur. Uy, Dili lagi dili. Mao nga perting hilak Dora kay imo de siyang gilikayan by Dor. Akong buwagan. Di man musugot. Mao nga. Ako na nang gilikayan. Bida no. Ako luoy tao sa imong gibuhat doy. Samang kay. Kung naluoy ka niya bay, uyab ba siya? Nga, pangasawa? Uy, di ko pulit mo sa liroy. Bida. Grabe rin kinang imo do bro yung bakten nga. Way ka nang way tugan. Grabe kayo. No yan, no ilan niya taon ko do. Oy, di ko oy. Ang tambag na ko nimo nga sawaan sa Dora kay ikaw man kabuha ka na niya. Alanganin kay naong bayhan na ba eh? Ang tarawa alanganin. Kung- Puro ito na alanganin ni mo mga nauyab. Yung may natarungan ako alanganin na. Kung magminyo ko, kanang babae nga gwapa. Oh. Kay di, kanang, dili ka, ikaw liyo basta, kasal na ba? Oh. Muna. Bay balor. Kapoy ba yan ang style ni mo eh? Lain si pungwebo ni mo? Lain ni sani pa. Ug kung sugtong kayong babayhana, pakasla na gina ko siya pa. Eh, gwapa kayo! Ah, sige, kana. Una'y gusto ko nga madungugi ka ni mo. Nga mga gwapa yun. Kana. Gusto ko nga magminyo ka na. Ala, sige. Magampo ko nga mauyab na ni mo bayana. Kung kinsa man gani na, aron, maminyo ka na eh. Bador. Salamat dahil Lydia nga, gisugot na ko ni mo dahi. Ganahan man sad ko nimo. Ikaw na dahil Lydia. Ikaw na ang akong dag-on sa altar sa kaminyoon. Ikaw na dahil. Ako hinuon, gipulan na sabkos kinabuhi nga daga. Busa, sige. Sanungon ta ka sa gusto nimo, magpakasal ta. Kanus aman, Sa labing madaling panahon dahi, magpakasal ta. Sa sunod adlaw, mao na gid ang inyong kasal ni Lydia. Opa, og excited na kay ko nga muangkon sa ing lawas. Wa pa ni mo bugha ah. Milagro god. Kada uyab nimo imong bughaon. Aw, magpalahi ko pa. Human sa among kasal ko siya bugha ah. Wala. Ang kuyaw kundi na virgin na bayana. Inigtilaw nimo. Unya, kasal na mo? Uy, kung saon naman lang tao no? Ay, okay na pa, di na siya virgin. Sali kay ko ining ako eh. Bisan dili na siya virgin, pero maigo na sa kuha. Aw, tiglik yapo na. Asawa ng gita ko. tagbawa ko. Ipaya ko ba ito? Nakaagin ang kong anak dahil. Pero do ka negro na yung miagi. Aning ako. Sa? Doa. Maudi nga. Wala ni magtakom. Asawa ng tika. Okay ra. Bira. Unsa ba? Mao ka na. May laing laki nga gikabuangan ang imong usawa. Kung tuwa ka sa trabaho, may laing laki nga mukat-kat sa bintana sa inyong kwarto. Dili. Dili ko madawat kining tanan pa. Manghinaot lang ko. Nga dili tinuod ang tanang mong report na ko pa. Hinaot lang pa. Di na ko sulo yung bahin sa among bahay. Na ako ron sa among kwarto ang iyang laki. Mukat-kat ko sa kural.
Magdali ko. Umatok sa taas. Yup! Adoy! Mga animal mo! Ayaw paglihat sa bintana! Ayaw! Kaalayat na. Dong? Hmm? Masaylo ako. Ngapit ko. Bimingaw magod kong kasdak ko. Sorry na, Dong. Sorry? Maghuwag na ni siya! Maghuwag na! Og layas ning akong panimay! Wa ko makahimo pagdap sa akong asawa. Og salamat nga nakapugyod ko. Ako na lang siyang gipalayas. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Eric, ginaingon, dili gid ay maayo ang nga atong kapalikiro nga bisan kinsa lang ang babae nga pailakon. Kay nigabot sa gaba, haskang lamia nga ihikog. Mao kini ang hitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalik. Mo ba, Edgar? Tinuod gid ay nga mabdos dilya? Abi ko bag-ati ka itong iyaha aron pakaslan ko siya. True ng iya ba yun? Tinunood taon itong iya ha. Porte mo ganyan yung hilak diyang imo siyang ibuwagan. Soko mo galing kayo yung nanay taon ni mo. Bugo siya? Oh, iwa man siya managang. Mabdos noon. Pero, di ko mong sawa niya eh. Wa ko'y gusto niya ba, Edgar? Wa! Salbahis ka na ko! Sobra na imong kasalbahis ka sa mga babae na! Mabdo sa dilyaw niya, dili ni mo pakasan! Papa, saray. Wala kayo gustong dilya. Tuang ka! Gay! Sa baga! Ito mo na siya eh, manampalo maggalit. Hoy! Pakasli ha? Pakasli si Lia! Kaya nga sabag na siya sa kong apo! Pakasli si Eric! Salamat ay Daisy nga. Gisugotagan ko nimo. Kaya nakagusto masab ko nimo, Eric. Dahil nagkailata dito sa simbahan, di ka na mawa sa kong una-una. Kini, buga asad ni. Pabaya ko pahila ka, ha? Karon pabaya ko makasuway o uyab. Oo, uy. Di ti ka pahilakon, day. Buhungon ti kas katamis akong gugma. Salamat. Salamat, Eric. Eric? Mutin man ang gihunungan sa gisakyan tang taxi. Oo. Kay manugdang duha. Aron sa anta ang duha ta kagugma. Eric, dili lang ko, oy. Mahadlok ko. Basig, dili ko kanto sa kasakit. Di ba ako ganahan nga makatilaw sakit. Kana lang ganing masamad ko kung magpamanicure ko, muhilak man kani ko. Di ko ganahan sakit. Ako rin bahala aron di kasakitan. Hinayon lang nako. Unya, akong lawayan. Para, uy, sakit ba? Dangog-dangog. Sige, uy. Mahal ta ka, Eric. Basta sige. Ihatag ko ni mong gusto ni mo. Pero, basta mauna to yung mong saad, ha? Uy, sakit, ha? Oh, lagi, day. Koy, taxi driver. Minaw mo ka sa mong istorya, oy. Oh, dirang plate, oh. Tugot, ha? Naday, naulpas taxi na. Ilami na kayo. Tana, day DC. Ilamian, uy. Hindi na magwanta. Nagkano. Ay! Ano ka ba yun? Ano? Dili ko, uy. Ibalik na kong pantig ba sa lobby. Mamatay ko, nakadako na. Kaya ako ni Imo, aron, tsura. Ay! Dalaway na akong Imo. Ay, dali, bi. Ibila og Tandi ko, dili ko. Ibalik na ako. Dili lagi ko. Ikaw ang uyab sa kong anak? Oo, sir. Pero dahil natagbaw na siya pahimo sa kong lawas. Iyan akong gibuwagan. Ako mo sugot pero milikay man siya na ako. Sobra na kining anak ka na. Ay kabala ka day. Pauli niya gikas trabaho. Pugson ko siya aron iya ka pakasan. Pugson ko gid siya. Salamat in town, sir. Guba na kay ko basta kinahanglang iyagit kong pakaslan. Uy. Karap ko kamatik ko nila. Kalami ba ni bataa, uy. Sus. Sayang nga dili pakaslan ni Eric. Sayang kayo. Mama ko kung kitutok kag maayo.
Lamian mo dayo eh. Sayang nga dili ka pakaslan sa kong anak. Sayang yun kayo. Lamian gini mo eh. Sir, Sus! Lamian gini mo ko tawag way. Undang-undang way. Kalami itong DC. Napanila ba nga ni kung tanaw niya? Ikaw, di ka mga asawa. Sa mga Pagkayabag ni mo eh. Ano lagi kong niyatay? Sus! Di mo, Eric! Pastigaan naman! Buabot rin yung adlaw do. Ngagabaan ka rin yun. Ang gaba naman, di kayo magsaba. Buabot rin ni mo do. Ha! O basig, magunaw na akaw niya o pagpagkamatay. Tanaw niya! Ba? May kaila-ila ka dito sa merkado nga gwapa kay Bere? Oo, bay. Iya kong nalasmagan. Wa ko na siya sa iyang una-una nga naglakaw. Lami kay siya, bay. Gusto ta kong magpatultol sa ila aron ako siyang pamisitaan. Apan, may balibad man siya. Kaya istrikto ko na ang iyang mga ginikanan. O nga, magkita niyo sa syudad, bay. Klaro sad nga, may pagtanaw siya nako. Bay. Kung maunay mauyab ni mo, pakasli din na siya. Bay, aron mong binyo na ka. Salamat nga, imuday kong gisugot. Kaya text siya. Kada ka gusto mo sa kunin mo. Anya asa man taron? Musugot ko nga imo kong dadon bisag asa kay uyab naman ta. Asa ta oy. Manuta og mabugnaw nga lawak. Dahil text siya. Tana day. Kumutra ninyo. Ako? Ha? Di patiral mo nga kung pugaran. Igsuon ko ni Daisy nga pagibinuangan. Usa na relasyon ko nimo aron ni maslan ka. Kabatay ka pare-parihara. Kining dala kong kutsilyo iputol sa imo. Putol mo nga pa. Tulog kayo ko. Kartis siya na siya. Umanyag putol sa ako. Di ko lahat nagugmayo. Lami do, ha? Lami bang lang kasi imong pinuang sa mga ha? Ang imong bugan, hawa na kayo. Ikaw ginin ko. Ang galita mo binago. Maghiko ko. Wa ka pugong papa diyang nagkuha ko kutsilyo aron maglungkab ko sa akong kagalingon. Apan wa ko makahimo. Mahadlok ko nga magpatay. Mao nga niya, nagpakabuhi ko ning kalibutan nga wa na hinagiban. Kay wa ako putol na ang akong pagkain. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnold. Ginaingon, may pagkamalito o may pagkabugoy mga ako gamay. Kunya dili mahatlok away. Pero kung nga mo ganing asawa andar, mupuro man gyud ko. Ngano ka ha? Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Oy Arnold, ayaw gitawan pag anak ni Maria si Brenda, ha? Kay mga maldita kay nagkaliwat. Mahandir nagbana. Mao ba pa? Uy, ang bana nga anak na anong bayana, ay sus, milayas, oy. Milayas kay, wakag tas batasan sa inahan ni Brenda. Ang ilang gusto, maugyoy matuman. Uy, gunanan na sila batasan pa. Oy, di ba kaugiro? O ako mismo, nauyab ko na kani atong inahan ni Brenda, nga si Maring. Wa ako magdugay, oy. Iskirda ko. Ispuko mo na nga kung mangaon may sa kung ano sa gawas. Ako'y pangito niya. Sa gutawon. Pastilan, batik ay batasan, nga dili ka makaos iro. Pero, kuha good pa. Love mong good na ko siya. Sana, so, yan na ako pangayab si Brenda. O kung magkauyab mi, tistingan na ako paniid ang iyang batasan. Basta yung day, padari day na ako. Sige, bahala ka. Basta kay, gisultihan ta kas tinuod. Sugdon ta ka, basta musaad ka nga tumano nimo ang tanan gyud nga gusto nako. Yay, sugod na. Munin ko ni Papa. Huy. Ikaw man lang kami tutok na ko, Kurt. Mahal na kay Brenda. Busa, sige. Musugot ko sa tanan nimong gusto. Pero, ayaw na sa pagpapalit og plano, ha? Ay. Hindi ko kapudan. Di sa tao kayong anak, eh.
Kana lang doon ako'y gusto nga ipapuhat ni mo pang musupak ka. Mura di ko ganahan nga supakon ko. Hasta akong gusto nga buhaton, di ko gusto nga imos ang supakon. Sige day, sige day. Sukta ko. Kay ang tanang mong gusto, ako yung tumanon. Salamat, Arnold. Sige, uyab na ta. Gisugot na ta ka. Lo, mutal man ang gihunungan sa gisakyan tang taxi. Uday, gusto ko nga mo check-in ta diha. Aron magtagkay kitang duha sa lawas ng nakalipay. Hindi ko masugot. Unya na ko ni mo mahilabti kung kasal na ta. Day, Ayaw ko pala ka. Virgin pa ko. Kanang ipasalig ko ni mo. Pakaslis ako, una ko ni mo mahilabti. Ayaw pagsugot eh. Yung magpakasal mo, una magkailabot to niya. Unsa ka ba? Basig di na si virgin. Di ra ba na dako og nimo? Pasilan. Monoy-hanoy maghana. putli siya pa. Muna isulti niya na ako. Ay, basig iyan na ng ilan nimo. Gibati ko pa nga wa siya mangilad. Wa pa. Nol, porbida. Magpakasal yun eh kang Brenda. Ubay, mahal ko siya. Busa, nakahukom na ko nga minyuan ko siya. Porbida, no? Daghana na ba laki na uya pa na. Pero magdugay. Kay, matilumanon ko na kayo gusto. Para na ako, ubay, dili man. Dahil kausa nga iya kong gisugo nga hungitan siya diha nga umi sa mall. Okay naman sag ko. Unya dahil kausa nga ipangayon niya nga akong labakara kay mga iyang sikmahan. Okay naman sag ko. Buso, pakaslan ko siya bay. Porbida. Mahal ko kay Brenda. Ayaw taon ba, ayaw taon. Basin kun maminyo na mo, anhanang mo grabe ang iyang ka matinumanos gusto. O di na ka makabuha ka na niya, kay kasal naman mo. O sa ipahinaya ko eh. Ayaw gitaon ba, Nol? Di ko maminaw sa inyong tambag bay. Kaya ang tanan ninyong tambag, pulos nag-agni na ko nga buwagan si Brenda. Uy, di ko na mahimo eh. Dili bay. Nga sa ato ba magpakasal yun eh ka niya? O bay, sa labing madali nga panahon. Dahil na mauli na tanong bisita sa atong kasal. Tanong sa kwarto na. Lami na ko ayaw. Dong, ayaw sa karon. Kikapoy ko. Daghan ba kita mga bisita nga atong giatiman? Pero day, unang gabi iron sa atong kasal. Wala man gyud na good. Unang gabi sa kasal, binughay man gyud na. Ang baga dili ko. Ugma na, ha? Kasabot ka, Arnold. Day Brenda. Dong. Arnold. Dong, oy. Mata na, oy. Buntag na. Ay, buntag na. Hala, burlis ka, day. Huwag naman ta. Nakapahuay naman ko. Ugay, hindi pa abot ini, eh. Sige, ako na po. Okay mo na ko. Nagkaroon pa ko kaso. Nung ini ka lang ni. Gamay siya pero tuski kayo. Langit ang butasan mo ba yan, eh? Di mo na siya ingon ana sa pagkupaminminyo. Uy, pagtipo nagdugay ng asawa ni Mugaw. Uy, kalain ko dahil na niyang batasan. Hasta yung pante, dili siya mo laba. Ikaw pa. Unya inig-abot ni mos trabaho. Pagpay palutoon sa panihapon. Di na gina siya makamahay na ko, daling. Di na gina siya makamahay. Kadaan ko na siyang kiinan nga ayaw ano ba yan, ha? Kay di batasan. Buwag ginagaw. Di na mayo ya. Uy, basta nag-CR. Ikaw pa iyang pa-flashions iniduro? Sana Bogo ka na gyud gaw. Kung dili ka makigbuwag anak niya. O sige, gaw. Makigbuwag ko niya. Bawagan ko na lang siya. Isig na ko gugma niya. Hindi na ko maantos ang bati niyang batasan. Di ko makigbuwag ni mo, oy. Kay di na ta pwede nga buwagon kay kasal na ta. Ikasubok ko, de Brenda. Mahal ti ka. Pero di na ko magwanta ang batasang mong bati.
Busa makigbuwag digig ko nimo. Adi ay ha. Makigbuwag ka gidain ako. Ha, daga na ba kong picture ni mo sa akong cellphone? O sige, buwag ko kay akong imay day sa akong cellphone at imong kinatao nga perting gamaya. Uy. Binuwang day. Wala ilabot Ay day. kung kataw-kataw idiha, kay wa ko magtiaw ni mo. Sige, buwagi ko, layasi ko, kay karon dayon akong imay day ang imong kinatao nga gamay. Ayaw taon day. Oh, sige. Ikabuwagan, dubinda. Pero nahatlo ko siyang hadoy. Kayang imay day ang akong kuan. Aw, wala lang kung makikuwag. Silok kong imay day. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arnel, naingon, bagay tingaling sa hayang gugma, no? Kaya naigugma mo gusto sa kababae, nga daghan kang lalaki ang niagi sa iyang kinabuhi. O ning nahitabo sa akong kinabuhi, hindi na kumahimo may kalimtan. Siniyabag ka. Wala kayo gustuhan ng Lydia nga imong pangayaban? Nako, man siya gusto na ako, tay. Ma'am, ako na lang pahimuslan. Kaya may gusto na akong babae nga akong gigugma. Mao nga si, Lydia na lang akong uyabon, oy. Tambals kahidlaw na ako, tay. Hindi ba ako nga kanyang biga ang imong nagustuhan? Kanyang biga? Bika, tay, bika. Ay, biga, biga, jay, dili, biga. Bika, tay. Kuya, wala ko ng biga. Bigaon ka ng labas. Si Bika, yung imong nagustuhan. Kalug ka man. Kadaga naglaki nga nagyan ng Bika. Puti niya kabika-bika niya. Unya, naigugma ka. Kalug Hindi lang ko, tay, good. Ako may naigugma, tay, di man ikaw. Mahilo, tabi. Ja! Ako may naigugma. Basta karong gabi tayo, misita kong Lydia tayo para tambal sa tuskig sa kuha tayo. Angel! Okay, salamat nga uyab na kita ha. Salamat sad nga imo na tsukong gipanguyapan dong Arnel. Dugay naman ko nakagusto nimo. Mingaw na nagkikoron day. Ha? Mingaw kayo. Ikaw rin mo sa din sa inyo, no? Ako ra. Kay ito aman sa probinsya si nanay si tatay nako. Mama, mo din mingaw kayo. Wait, don't. Kalami ni mo hagta rin. Putan mo eh. Magpagkay ka. Magpagkay ka. Kwartutan ni mo na. Dali, balhin ta dito. Dali. Kamot tayo. Tilapan ko dito. Dito ko ko rin. Isang bakit ay. Agay, kahugot sa inyong bunit sa ko. Pero lami ka rin. Inyo ha, pre. Talibi, mas napay nindutan na niya naman kaya na. Ato ni Kuan sa imo ha. Lami na kayo. Agay. Well, kihilat ni Lydia ay gini-gini niya. Kaya mo magkulo siyang gilitayan. Okay gusto to niya tayo. Yan, tagbaon sa goto niya. Hindi na ko niya tayo. Hindi ka na gina ko nagustuhan tayo. Busa, karon tayo, naibaw ko tayo nga buwag na sa siyang uyab tayo. Mamisita ko niya. Ugok ka, utok. Hindi ba nga ikaw ang nakauna, di lang mga asawa. Ato ka na itong dagat-agi. Naigugma lagi ko kita. Ay, naigugma ko. Busa, ay lang, samok-samok na ko di agad. Paano niya kong isot sa inyo, ha? Magmahay ka lagi yun. Sa imong, kuwan na, kaya imong pagkahilak ni Lydia, magmahay ka yun, tanawag. Imo naman siya hindi pahilak, magmahay ka yun. Mahay ka lang, ani. Lydia. Nay kong mamanuta ko niya pero iya kong gilikayan. Ay, ako'y niloon niyo mo kay Lydia. Ay, ani na lang day ay. Ani na. Biyodo man yun ko. Ay, kayo kumayot kitang ikuya ba day? Ha? Ako'y pagkasani mo day. Kaya da pa man. Naipik ko mo eh. Kung ako'y imong mabanya day, gaon ka yun ka, bahala o laptan ka na akong anak. Ayaw lang, Nay. Ayaw lang. Kunin mo kay Tiguang na ka. Arita. Ay. Wala babayaan taong ko.
Ay, gusto na ko eh. Si Angel magigustong iya, si Angel magigtawag iya. Dugayan niya ba niya buwa makanoy? Kaya pa man kaya pa. Ay, yung siya magagawa niya mamikos. Arnel, salit siya na lito na ya, oy. Ayaw lang ko. Dili na ko angay nimo. Dagan ng lalaki nga miagi na ako. Niya, ikaw mo na kong gigugma, Vika. Usa sige na, dahil sugtan ako. Sige. Testingan ko ng imo. Mas may masadang daghan kong matilawan. Sige, gisugot na ta ka. Uyab na ta. Tilaw-tilaw na ta. Salamat, ay. Walang tilaw-tilaw. Ay, kaya kung ika ko, sige, hagkatili ko. Ibaw ko nga, ikaw raw usa din sa inyo ron. Sa kini ay. Manay ko na kus laki. Kanang hot kaayo. Tala na. Tutos kwarto na. Love kayo na ako ni. Bahala, medyo takot-takot ni. Aga na. Ako na bitaw ni. Ang palang ng uyab na miyagi na naoy na. Uy. Hala. Nasakbilan akong imo. Igo-igo raman din kita ko. Sige, kinoon kayo. Sawayan, taning katusgon, anebe. Di na kayo mababag sa kong kinoon. Ay, siya niya. Ha? Mau na niya ron. Ay, kanya. Ego ka lagi ang gitilawan ni Bika. Gibogan ka na niya kay malain naman siyang uyaw. Naigugmam ta ko niya ay. Bahala o bulang na kayo siya. Paita eh. Igugmam naman ka ha? Hala, sige. Pamugo siya nga. Magbalik mo. Eh, bugo ka mong bata ako eh. Bugo kinda ko. Bugo juga. Ay. Mamugos gigod niya tayo eh. Kaya mahal ka na ko siya tayo. Paita eh. Namagin siya na ako eh. Pamugo sa bayan na ang balik mo. Naunsa ka. Gusto mo niya mugo. Tila, ano mo tao. Paita lagi. Kaway, mabitaw di na lang di ko mamugo eh. Ug si Lydia, balik na lang ko niya. Bahala ko'y gusto niya kay iming nga ako daw. Eh? Kan lagi kung magbalik mo sa mo, may iyabra ba sa siya? Gaw, dako to siya gusto na ako, gaw. Basta nakasiguro ko. Abogan niya ang iyang uyab ug makibalik na siya nako. Sige. Ay, testingin ito kikita ang Lydia ka. Bada pa ba ni mo siya kay ako na ibaw ara ba? Ako sa siya tawag kong mas Lydia ng iyang uyab karon. Singil ito ka, Arnel! Dahil Lydia? O na, Arnel. Di na pwede nga makigbalik ko ni mo. Kay maptus na ko sa anak sa kong uyab karon. Siya nang akong gimahal. Siya may amahan nun sa akong gisaba. O patay na ang gugma ko ni mo. Usap pa sa ilo ako. Di na ko makigbalik ni mo. Kaslunod ako. Lydia! Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay akapin. Waon ta kay gusto ni Lydia. Medyo gisakitan sa diyang iya kong gidaygan na patay na iyang gugma na ako. Si Bika, bisan buwag na mi, naigugma gyapon ko niya. Naigugma ko sa babae may gusto na ako. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carlo, giniingon, dili ko kinahiyang nga magpasakit og duha ang buhay. Kung nahimo ko man kini kanimo, gibabayad ko na ikaw sa tanan mong talangan. O kining nitabo sa kong kinabuhi nga di na ko may kalimtan. Lugar lang ko niya, bay! Ang eskina! Lugar, eskina! Okay, salamat. Kalitang, imanaog ko. Okay, larga! Oops. Okay. Yan ko sa among lugar. Pagkadugay na kung mabalik na yung inbita eh. Kailan mo susi ko dito sa kaimtang sa kong manghod. Buot man ko na kuning mga pagkamatay. Diyang gibudhiaan kini si uyab. May kay niya ka na, Cardo. Tambagi ragod ng imo ang manghod god. Nga di na niya usbon ang paghikog. Sa tinuod yun dito yung gisulti nga maghikog siya. Diyang nanawag ka na ako, ma.
nga nakita ni mo siya sa iyang kwarto nga nagigot og PC sa iyang liog nga ang pikas tumoy gigot sa kisame. Udong, oy. Nagbitay na siya niyang natanak ko. Mga gidali ko giday ko ang kutsilyo, giptol ako ang pisi. Loya na kayo siya nang nahagsiya sa saog. May gani- Ginatagak sa pagkaputol sa pisi. May gani kayo nakasuka na yun sa iyang kwarto ma. Kung naputol mo iyang PC. Mao lagi, oy. Pagbuot ka tinghalis, Diyos. Nga naabtan ko pa siya nga buhi. Milanat pagpipila ka minuto. Nga way nakasod siyang lawa kaya Pagkasalbahay sa nang iyang uyab, uy. Nagtinarong man unta si Celso sa ilang relasyon. Huwag naningkamot kani aron makatigom og kwarta dito sa iyang pagpantrabaho sa Manila. Apan mauna na iyang gibawas sa kumangon. Sige ma, dini ka na. Atuan ko sa siyang kwarto. Okay naman ka siya. Wala naman ka siya maghigot sa iyang liog. ay di ka kumpiyansahan, oy. Matagkaroon og unya ako di siyang susihon siyang kwarto. Sige, di ako na ma. Atuan ko siya. Dong, Celso. Dong, paminaw tao. Ayan na tao, tupos pa nga maghikog ka, ha? May gani kay naabtan ka ni mama. Kung wa pa, sao naman lang. Wa na ka na yung kilibutan na. Sao na kakila. Pasayo ako, kuya. Pastilan ni mo yun. Di na ko madawat ang ibuhat ibilay na ako. Ilan na kong kiilan. Matagswildo magpadako. Kwarta niya. Kaya butabang nga siya og tigom. Pinagi sa akong ipada para sa maabot ng mong kasal. Apal may lain na dahil siya, kuya. Salbahay sinabayan na. Salbahay sinang uyab ni mo eh. Wa siya kaluoy ni mo. Mauto nga moral napanglimutan ko. Ano lang ko nga. Stoy, hoy. Ay natukos mo itong ibuhat mo, ha? Ay kabala ka. May gaba ra ba nga maabot niya? Paningwaon ko. Nga moabot ang iyang gaba sa dili pa ko mo balik sa sila. Maayo kay na uli nakabay cards. Di ba? Igor ako nga miduaw din ni Bay. Kay aros paghupay sa libatis ka goal sa kumanghod. Di ako maglugay din ni Bay. Kay may asawa ko dito nga tuwa sa syudad. Paabot na ako. Looy ko may Celso eh. Kay kasi Brilin ba, may sigas to taon sa iyong uyab din nato. Kung doon na, blanto ko'y kontak Celso. Na, ako yung sultihan, pero saan wa man. Paminaw Bay. Wa ako maglako din sa syudad. Kay dito ko nagtubo sa kong uyuan sa probinsya. Ug wa masahid ka ng bilin nga igsuon ko ni Celso. Mao ba? Oo, sa noon. Wag yun noon. Ito, arang puyo to bilin to speak a sitio. Ito, arang to puyo dito, pero maurang barangaya kay Poblasyon Pardor yapon. Sitio Simba barang ila. Nya, kalubihan ni ato. Makikiliila ko ng bayan na Bay. Ug baslan ko sa siyang gibuhat sa kumanghod. Bay. Dili ko mo balik sa probinsya, Bay. Kung dili ko makabawas ang gibuhat sa kong igsuon. Kananos bilin, bay. Dali ra kinang madaog laki. Dunay kwarta, samot. Kana ang edad ni aron madaan mo siya. Diyay, ha? Pues, ingon ini ang akong batan. Gay ko sa kakilo nga karni nga baboy. Kaliyot. Magtimbang ko, ha? Ako sa tiya. Usa ka kilo sad akong karning baboy niya, ha? Okay, ma'am. Hi, Flora. Basta ka na, Day, ha? Ako'y kisangpit ni mo og Flora, mister? Oh, ay, sorry, di. Sorry, ha? Abi na ko si Flora, da. Inako bag, akong gipanguyaban kaniya to ba? Flora mong ingan. May gipanguyaban gud ko. Sorry, di, ha? Nagtuo mo kung ikaw si Flora. Kining wa pa ko mularga pa sa gawas sa nasod. Pabalik ko din sa Pilipinas. Wa naman siya. Og abi na ko og ikaw. Wa nga sorry kay day. Pariyam gyud mong naong gud. Wa pa masad ka. Sorry kaya. Di lang imo ba yo? Di ra po nang imo, ma'am. Ako rin bayad ng iyang ipalit ba? Ako ra. Ako bayad, ma'am. Salamat. Kisa tingnan mo, ma'am? Belen. Hala, oy, Cardo. Nagatultul ka man ko din sa amo. Abi na ko kinsa akong bisita. Basta laki ganing gugma day.
mangita gyud paagi nga matutulan gid niya ang iyang gigugma. Ah, Cardo. Pareha ka unaw sa kong gipanguyaban sa una. Katubos Flora, kung dimensyon mo. Mga dali ra ko nga nadani nimo. Day, please lang no. Sugta ko bilin. Gusto ko nga mauyab ta ka. Sa dali pa kong balik sa Amerika. Ang tinuod. Wa nasad ko ganahay sa kong uyab kay standby ra lagi o trabaho. Busa sige, gisugutan na ka, Cardo. Steady na ta. Mo talaga ning gihinungan nato sa gisakyan tang taxi. Oo. Misaan ka na ako nga mauban ka na ako bisan asa, di ba? Busa, nanood ta din ni Tari. Cardo, mahal ta ka. Busa ihatag ko karon nimo ang gusto mong mahitabo. Papa ka na. Tamang gamos niya. Hangtod na dili. Luya. Maluya ka. Good ako, Cardo. Imo ko. Agay. Ay, naya lang. Imo ra di kong gipanimaslan. Igsuon na ka ni Celso. Cardo, mahal ta ka. Sayaw ko mag-imabdos ko. Ako'y gusto ni mo ang kamay. Nagkong na ni mo. Suwat mo sa kong. Nagkabaos na! Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking panin. Ngunit na ikaw ay yakapin, lalaho sa atin. Perting hilak ni Belen. Sa masayod, na ko siyang gipanimaslan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Elma, ginaingon, mahal kong akong hinigugma. Kung maadto man ko sa lain nga akong pakaslan, ang tanan pagbuod sa kapalaran. Mo kining nahitapos kong kinabuhi, di na ako mahimong kalimkas. Mo ba di ay ma? Milarga day sa gawas, sa nasod si Jerome. Bao ba'y dadugad akong tabi-tabis gawas nak? Mao di ay, nawa na siya mabalik o pamisita na ako. Ay, unsa ba day? Gisugot na ba na ito ni mo siya nak? Wa maoy. May pagtanaw ba ang takwato niya pero wala na ko sugta. Kaya man siya trabaho. Kung nasayod pa lang ko nga lumargahay di siya sa gawas, may pagkisugot na lang to na ako da. Ay, damo na ipagaig noon nga dili gyud kamo ang alang sa usag-usa. Dili gyud, Ilma. Unsa ba yun? Nakagusto si Narina ako? Oh, day, pero panagana lang siya mabisita nimo kay basin ko nog imo siya mastiron. Oh, doon na ba na siya inindot nga trabaho, no? Oo, kapadiya gyud tayo gitrabahoan na niya. Maayo nya dako pa gyud sweldo na, day. Oh, ako noon ba yun? Basta lalaki nga maayog trabaho, mura og dali ra kay kumadaan na yun. Labi na buutan. Abi nimo kanas nari buutan ba ya tao na? Ako ikaw no? Hala, uyaban na. Sige. Na siya mamisita na ako kay Sugton dayon na siya. Tinuod ka ba yun? Okay si Irma nga mamisita ko niya. Ay, tinuod Ay, lagi. ako sugton? Ay, oo, ay, gahapon pa lang min kay istorya taon. Anindot ako taon. Salamat taon, eh. Salamat taon. Ako gusto ni Ilma. Mamisita ko niya. Karong gabi, ha? Okay? Ingna siya ba yun? Oh, sige, pero ang luhos do, ang luhos. Luhos! Ha? Mga di ka suhol. Oo, lagi. Bebe, tistingan. Muhatag ba ko? Oh, sige. Imo ning usa ka libo. Oh, yes. Wow. Dili ko anang kwarta do. Uy. Kay doon ako'y kwarta. Lain mo suhol nga akong pangyuon diha nimo. Dili ka ni kwarta? Usa man gusto mo? Kana ay, kita ka na? Kini, Didi ko, bi. Mo imong gusto? Didi ko, sige na. Sobre. Di, gani ko nimo pa didiyo na nang imo. Ay, no, nagusilma nga, di ka sugton. Mayot. Ya, unsa man? Happy ka na? Happy gamay. Pero gamay ra. Gamay ra mo pa kayo ng imo. Murag yung sili espada, porbida. Alam no?
Pero okay ra. Mayroon ng imo, mura sa pato kagahi. Pero okay, mura sila espada. May kay do, mura kumingking do. Okay, sige, pabisita Ilma. Kaya ko sa ingnon nga sugton ka. Salamat Ilma nga gisugot ko ni mo day. Kaya tungod kay buutan ka. Nya, may nindot kang trabaho. O tinuod ka nga nakagusto na ako, nurse. Oh, ako isaan ni mo day. Nga dili na yung kumulingi pa og laing babae. Ikaw na kung dadkon sa altar sa kami niyon. Ikaw na di Ilma. O, kung kita gyud ang gilatid sa katasan nga magkadayon, tanag yun, Nar. Gikan na karon day. Mag-overtime na ko pirmis trabaho. Aron, makatigong ko og daghang kwarta. Og inig kadamin ko day. Di off man ako. Mag-date day ha. Manuri sa gawas. Kilami, ginoyin. Okay, akong kumuton. Agay? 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 Dili yun. Lapmi. Kilo. Unsa? Nabalik si Jerome sa atong dapit? Oo, nak. Nagkita mi ganina sa merkado. Unya ni dool gyud nako og nangumusta nimo. Ni ana day siya. Abi ni mo, ma. Nakagusto ba ko niya? O, walang nako siya lagi sugta sa una kay waman siya trabaho. Pero karon nak, daghan kay sig mga alahas iyang lawas uy. Unya, dihang nibayad siya sa karne nga baboy nga iyang gipalit. Kita gyud ko siyang pitaka nga ala uy, grabe nag-akal ang linibo nga kwarta. Di ahak na masamot ko ka-inlove, ani. May pagisugot na ko siya sa una, da. Mahay noon ko, da. Ay, pero buutan man sa kahang imong uyab nga si kisay nga na to? Nari. Nari, o, buutan. Oh, buutan baya, pero mas kwartahan man si Jerome, B. Kagikan man siya sa gawas, B. Ilma. Unsa day, imong sugoon nga magkita mo ni Jerome niya ako sa ingno gimingaw kaniya. Uyay, unya day may uyab naman ka, senaryo sa una nimo. Da, uy. Ambot pa, uy. Gusto magit ko nga magkauyab mi ni Jerome, uy. Wala, maumang ka nahala. Bibiim good ta. Okay. Okay, sige. Bibiim. Ay, bibiim. Bibi, ang tayo. Sige. Ako pagkikita si Rom, ha? Karon dayon. Tinuod ka ba yun? Ay, tinuod, eh. Gusto nga magkikita na ako si Ilma? O, lagi. Gimingaw na siya na ako. Ingo man siya. Sugtunod ako niya kaniya to, pero kalit man lang kuno kang nahanda, okay, may larga, magkano ka sa gawas, nasod. Ang tinuod na babayot, hangtod karon mahal pa na ako siya. Kini makadidi na sa kuan ni. Ako nahala, kung mauna. Hala. Pamisitahi siya karong gabi, do. Pero, may uyam na baya na siya, si Nari. Pero, kini, kadagan na ba siya ang Nari, pero, muri yung sili espada dong, maura. Huh? Okay ra kayo. Pero, di man kayo natantok, nakos Nari. Tilaw na ko na niya, oy. Wadjoy lame, do, muri. Saba ka niya, eh? Lagi. Oh, Tilawatan ng imo niya, ha? Oh. Ay, labot. Okay. Sige, bayot. Mamisita ko niya. Sige. Mamisita ko niya, bayot. Salamat kayo, de Ilma. Gisugot lagi ko nimo. Tungod kay gibati na ko nga masbuk at kadiri sa akong kasing-kasing, Jerome. Mahal ko kayo ikaw, Ilma. Og sa dili pa ko mubalik sa Amerika, gusto ko nga maglipay ta. Manuroy bisan asa. Malingkot ang duhagon. Sakit pa ba bang imo? Dahilagtan na ni Nari. Alam mo putag si Lispadang ni Lapot na. Ano man? Sige ka na. Ungaran mayo. Pa, uy. Imo na. Giapil ni mo si mo pa. Katambok ko na. Bit man tingay kag apil sa silingan. Mawag ang baga ko. Ayun na yung mga tubangan. Dada ko alam. Bakit ka na, Nerm? Lagi.
Ay, doon. Kung mauto mo listeners, atong pala may drama kung palison. Ako din pasalamatan, tanang ga-comment sa kuha. Salamat kayo sa iyong pirmi pag-comment. Ngayon mauto na atong na-appeal sa atong pag-intro-vlog. Salamat yun kayo. Labi na sa atong tanang mga listeners sa iyong pagsunod pirmi sa atong mga drama nga gina-upload. O atong i-shout out, tanang ga-comment sa tuwa para sa outro vlog na to. Shout out na to si Christopher Valdez, si Judith Sakia, shout out ni mo dia ma'am. Si Oscar Apedog, shout out ni mo dia Oscar Apedog, dia sa Karkar Cebu. Si Ma'am Delsam 99, shout out ni mo dia ma'am, dia sa Hong Kong. Si Joselito Salva, shout out na ko si Jude Polistico. Si Nila Dayano, shout out. Si Laila Sidad, shout out. Si Cathy Bando, shout out po ni mo dia ma'am. Si Annalyn Brunei, si Danny Lopez, shout out na po si Ina Palas, Topher Valdez, Miles Biran, Hazel Ompra, Annalyn Berlin, shout out ni mo dia ma'am, shout out po ni mo dia ma'am Hilin Basil, si Dennis Moral, si shout out po na ko si Hanis Mistake, shout out ni mo dia si Berilio Balanay da sa Surigao Sur, shout out mo dia. Si Lucy Selma, shout out. Si Mercy Sandoval, shout out mo dia. Si Gina Carmen, shout out mo na ko si Richard Isco. Si Sugar Santos, shout out mo dia, Sugar Santos. Ug mao to mag-listeners no, tanang ga-comment sa ato sa atong last nga gina-upload na to, atong gibasa karon sa atong part 148 sa Palamay Drama. O usbunjud nako pagsalamatan sa tanan mga komentor nako. Salamat jud kaayo labi na sa tanan mga akong mga listeners ana jud mo pirmi nga kanunay ga paminaw sa atong mga drama. O ato ang kun akong pasultiyon aton po isunod o upload maginahinay na po tag-edit sa atong Palamay Drama. O maningkamot jud ko no nga masundan na nato ang atong Palamay Drama. Diferensya jud ang Palamay Drama kaysa kung ako ang pusultion. Mas daghan jud ganahan sa ato ang Palamay Drama no. Makalingaw jud kay tinuod. O mao na to mga listeners no, usbon ako daghan jud ka salamat sa iyong kanunay nga pagpaminaw o pagsuporta sa atong channel. Usbon ako daghan jud ka salamat sa inyong tanan.